Blue na kayo. Blue ng dagat. Kita mo sa kuan? Divers oh? Miguel, divers? Takas divers? Kita ka? Nag-dive sila? Amang toki. Pila ka bak ni toki ron? Pulo? Ah, daghana good. La, toki. Asa ng toki? Dako na siya na toko. Ah, tora de. Tora. Kuha na siya kanang ang Sam kung ang toko, kung ang lizard toko ang kani toki ni tawag toki try dili tubig kuha na dili na mao di maoy wala pa tubig era sa tubig oh tara oh napaki goggles yahan mo wala basa oy oh narame nara ta ibalik ng agi kuha nila tara Miguel oh kaya ba ambak mo sir pwede na mambak. Ite, sikaon, way dako-dakog lawas. Okay, go. Wala pa doon, layo. Oh, para na lang. Pero wami na naon guys. Ibasin makaon ni ako. Lalakad ako sa baba. Sige na. Ala, sige siya pangayon to. Hadlok yun ka? Swim, sige ako. Swim, Kuhan kayo na sinamay ka na. Sorry lang ba? Di? Na, swim ta? Miguel? Asa? Tanawa, diha, malabang man sana diha. Katoy, try. Tupay. Try. Aron nila
Tubalan. Tubalan ko saan? Dami. Wah, udah tak ya? Video mo nako. Kamu kuyog mo dadi ako video ninyo. Video dadi nindot yung video niya. Loka, layo ka, ligo na ka. Sige na. Sige na, you swim. Tara, tara. Ikaw, Sam. Gisam, kabalik sa stairs. Stairs to. Saka. Awit sa stairs. Ano, hamon nyo. Let's go. Ate Sam ko. Langoy ka? Diyan na lang Are sa ulo, ayaw diyan sa tagsugo. strap sama. Let's go. One, two, naog ka? Diba, tanong mo ba? Jamu sutra kuda pulang tuh nih. Ayo dasar. Mau masih ada masih. Kamu tahu gak? Serai. Swim. Swim balik. Ano sa ilang? Ilaw mati. Tara. Oh, kita pura. Lihat. Okay, kamu dong. Hala, doset. Down po. Puri panganggali mo. Kita na Dapo kayo. Kilalo. Kita sa hotdog. Dili na mama. Pinapulak na. Nara sa doon. Ate, ano ate iba? Ano ko? Hindi. Rato sa dyan. Dako pa to sa bus na to. Oops. Di mga dagko to sa una kaning car. Dugay na sa kito Ano to na? Sa kanila. Nya, okay ka butanding noon sa imong experience sa butanding. Bebe, pa-explain na po. What did you do? Maligo ka? Turo. Lagi na ang ikog, tanaw ang ikog ko. Kuha nami, sugat nami. Yan, nasa dire. Nay. Basta ang kanang naigagmay na sakayan, mostly tig feed.
이거 줬대. 이거 있어 줬대. Oo. Gana 근데 din. 입으로만 안 씹으면 되니까. Tara, nag-itsahan niya. Oh. 야, 입으로 안 씹으면 뭘로 줘? 아니, 그러니까 이게 Gana mo na sila. 안 박혀 있으면 콩으로 들어가야 돼. 배불러, 배불러. 그러니까. Kanaon tang ikaw rin mag-swim. Ang magbanjod ka ilang magigura. Ang saan ni nani nagbira? Galin niya? 왜? Ah, sulog. 밑에 방어 있다니까. 방어 어디 있어? 나 아까 봤는데 없는데. 방어 어디? Just go outside. Nag-swim ka sa well shark? Anong landslide? Ayan. Anong timigas yawe? Lalapot. Kababuno. Antay. Ya, kumusta yung mga swim sa. Go. Mo gyapon mo lang mo kay perting hello. Di ba? Bukod na kubog. Tara na, naidugko sa nadagkot. Tara pa, gamay. Kuy-kuy ba na isa sa kuan sa boat. Kato dako. Kato dako. Ha? Isa again. Oh, batang bat. Di kay kung di pa lang na-feed, katong dagko gyud mo re apaksit. Sa Miguel, kita ka? Udah main ko. Try. Megs, kumusta whale shark, Megs? Good. Sorry. Daghan ni ron ang holiday? Sinaron? Pero normal mga kuan Sabado ma. Ah, 1,000. Ah, takha na kayo na eh. Oh. Nya, lingaw ka mo, ma, na first timer ni silang upat. Ah. Nagbutandings. First timer ni mo? Lo, kusog na kayo mabugsay kay pauli naman. Migs. Mo day walay walay makinama kay di madungog. Masamad man ang iho. Oh, masamad yun. Mo na ikuyaw. Nam may bisita dire na slide kay gibadlong asawa. Oh. 23. Sing latay ba? Oh. Kanang mapakita pa sa ingon nga bata pa. Oh. So, ang balanse. Nya, Ay bitaw na nalabaw. Oh, yeah. kiha pa mo. Nangayo pagbayad X-ray medical kay dili man na slide kuno siya sa uwan. Binuang. Hindi mo pang sadanda. Dili kay tiguang na bayo di man na magbuang. Oh, unsa ni private ni dire?
Or muning Wala book? ka na resort siya. Resort. Tanang kuan sa resort, maagi ta diri sa briefing mo ni ari briefing. Ah. Dito na ari ang number. Sa una resort din eh. Ari lang mo pasakay diri kay kanang kasi magdungan og Oo. ba mga kayan. Puno. Ari tao. Okay. Uri sila musugot gamiton. Pwede ra ba? Nga di sila musugot. Pero makasadison mo sila maggamit. Unsa mami? Magwas-was. Sige. Na may wasap sana dito sa tong dolgi tambayan. Care? There Miss Kwan. Delegate. Dora. Nya kanay laging para di ta maigno ya. Suruyan ako ning kuan. Line mo oy. Sam, ligo na ka? Ang whole body gini mo sa. Go Miguel. Napil ka na mo. 32 limpyo. Priority numbers W296.